Unom ka mga tao ang naangol human nagmalfunction ang preno sa truck nga gikargahan sa sinakong simento samtang miagi sa Barangay Santa Ana sa lungsod sa Barili. Alas 2 sa hapon niadtong nakalabay sa Sabado. Matod sa Barili Police Station, wa kuno mopaak ang brake sa truck nga mahinungdan nga mibangga kini sa usa ka motor o laing duha pa ka mga sakinan. Lahos-lahos lang ang pagpadagan sa truck hangtod nga mibangga kini sa bangko. Adunay usa ka pedestrian nga samdan human maigo sa nahog nga sako simento. Gidala sa ang mga nangon sa Barili District Hospital din sila nagpatambal. Padayon pang gisusis sa Barili Police Station ang kadaot sa aksidente. Samtang anana sa police custody ang driver sa og kasuhan og multiple physical injuries and damage to property. Padayon pang gisuwayan sa GMA Regional TV Balinan Bisdak ang pagkuha sa habig sa truck driver. Kung wala yung settlement due sa both parties or to light criminal complaint ang kaning driver directly included resulting to physical multiple physical injury to damage to property.